Usa ka suspetsyadong mamaligya ay og shabu ang naaresto samtang laing usa ang nakasibat sa gipahigayong illegal drug buy-bust operation sa personahe sa Police Drug Enforcement Unit sa Basilan Police Provincial Office alas 7:55 sa gabi ni adtong Biyernes, Nobyembre 25, 2022 sa Setio Housing Project, Barangay Tipo-Tipo Proper, Tipo-Tipo Municipality, Basilan. Giila sa kapulisan ang naarest ng suspect nga si Parong Tads, 33 anyos, samtang ang kauban ini nga nakasibat giilang si Omar Kaunjang o alias Bugnol, parehong residente sa gihis gutang lugar. Matod pa ni Police Executive Master Sergeant Sidik, ang duha ka suspect may baligya kuno og usa ka plastic sachet nga adunay sulod nga gituohang shabu nga mobalor og 500 pesos ngadto sa personahe sa PDEU nga nagsilbing pusher buyer. Maong ila dayong gikasa ang operasyon sa pagdakop. Og dihang nakita ni alias Bugnol nga gidakop sa mga pulisi alias Parong, dali kining miikyas maong wala kini na apil sa pagdakop. Nakuha sa posisyon ni Parong ang usa ka selyadong transparent sachet nga adunay sulod nga gituohang shabu, usa ka 500 peso bill nga gigamit isip buy-bust money sa mga operatiba ug usa ka green disposable lighter. Gidala na sa Basilan Police Provincial Office ang nadakpan nga suspect kauban ang mga ebidensyang nakuha gikan kaniya alang sa dokumentasyon ug hustong disposasyon. Samtang giandam na kaganina sa Police Provincial Office ang pagpasaka og kasong paglapas sa Section 5 kalabot sa Section 26, Article 11 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 batok sa suspect. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.